Tungod sa pagpatuman sa quarantine, nagkalain-laing music videos ang nahimo sa mga netizens. Sama ni ining Sugbuanong rapper nga nakakompose og makalingaw nga rap song nga na-Quaranthin o na-Quaranfat baka. Ani ang report ni Femari Dumabo. Kumusta na mo diha sa inyo? Okay pa ba atong kahimtang? Kumusta na ang atong timbang? Lain-lain ang tubag-ani kay ang sitwasyon dipindi. Sukad nagsugod ang community quarantine, limitado ang paggawas-gawas. Maong sagad sa dagway sa mga tao, ana-ana sa social media. Ug namatikdan nga daghan ang mga post kabahin sa pagluto o guban pang may labot sa pagkaon. Apan dili gyud usab mawala ang mga post sa mga nagyaw-yaw kay way na dawat nga mga ayuda. Hinungdan nga kining Sugbuanon nga nailang si Latigo rapper nag-compose og kanta nga nangutana, kung na-quarantine ka o quaranfat na ba? Apan ang mga dato ug mga gatigom, lami gyapon ang ilang kinaon. Ang pait kato mga pobre, ang uban kuno gasud-an na lang og lubi. Quarantine ba ka? O quaranfat na ba? Na-quarantine ba ka? O quaranfat na ba? Kanta ko, tumong na ko, kalingawan ba? So, tunga-tunga bitaw crisis, so at least ay mga nalingaw, nalipay, so isa pa naidagang mga bad news din na at least for a while nalipay pa sila ba, lingaw. Naka-work from home man isip call center agent ug nagbantay usab sa iyang anak si Rosiana, ano nagyapon siya oras sa iyang hilig ang pagtagik og kanta. Sama na lang usab sa iyang komposisyon sa social distancing gamit ang tono sa kanta nga Go the Distance. Kayang social distancing ayaw pa doon. Kayang social distance. Uban ni Cleo Fer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak.